Maayong buntag, kumusta? Og karon na dirita sa barangay Kauyunan gyapon no, lungsod sa Opol. Alang sa tuig kaduha no nga hatagan sa bugas gikan sa Good Samaritan. Og of course akong kauban no, atong kauban Good Samaritan. Alboy no, Alpon Dignos no, si Mr. Reven. So dirita sa ikaduha sa lunta. Kauban po din nato karon no ang tuwasang opisyal diring dapitas barangay Kauyunan si Kagawad Jonel no nga maogoy rason nga nakaabot gid dire no. Na si ma'am ay mayong may buntag diha ma'am. Sulod ko gamay kira. Oo, sige, salamat. Ay sir, mayong buntag diha sir. Di na katingog kayo, sir. Imong ba na? Magdura na katuig. Ano katubig? Duha, karong April, kaduha niya katuig. Siya hindi bati. Kanang UTI ko no, ingon sa doktor, kami man pag dito sa Upol. O kuan, diabetes. Dili makalingkod, dili po makatindog. Saan sa kadugay anak? Ambot lang unsaon nga magkalibog lagi ko sir unsay pamaagi ana nga mauli ang gidya. Pero unsa sa kadugay nga naing anak nga nga sakit? Magduha lagi katuig. Ay duha na katuig. Oo. Sugod ato, wala na pa ospital. Di na. Wala na kay wa may kaya. Lagi na nakapay. Na mo na karon magkalisod kay unsaon nako nga kuan na aya magkuan og karon mali libuon ako, makahila ko kay di man ako makuan. Eskwela nga ako mga apo, magunsa naman ko. Si Manalo saya ako kaliko siya. Unsay trabaho niya sa una? Ano man, farmer naman na siya. Mag-uuma. Oo. Pila edad niya? 71, ni atong kuan February 27. 27. Ay ba? So kung nalagyan tayo kwarta pa? Lagi sir, pait nga pait. Krisis kaya ako mga bata. Upatan sila pero krisis gid sir. Pila po anak nimo? Upat. Upat. Sa kabae ug tulo kalaki pero kahirap-hirap gyapon Wala na sila, sila sir. sa eskwela. Naa kanang isa mo lagi nakalibog sila ay isa duha ang eskwela nga college dito sa Opol. Nang isa di ani isa gyapon ang college. At least na kay college. Pero college. wala lagi sir. Pero unsa man scholar sila? Ang isa scholar. Okay. Pero ang sa wala pa Self-support. man ang duha nga babae wala mga dalaga wala. pero katong usa nimo sa Opol, di ba? Ang usa? O duha turuang dito. Duha ka dalaga nga katong anak Pero ani. kanang eskwela college. Si Rosil ang magulang, si Rosil Usagtis. Oo. Ang isa sigian nga yahiya dito gihapon. Na ang kuan sir. Ang pagkaon usay maka tunga sila dinhi. Wala man gid na unsaan ko akong mga anak kahirap-hirap. Kalisod na kaya kami pa ang ilang ako anon. Timanon. Kay ug kali among anak wa na gyud mama mangutan na gid kami ani. Bait ka ay sir, pait gid nga pait na makuha pa nga akong ginawa kay ako magulang mo gihapon. Pila edad nimo? Kuan 78. 78 na ka? Oo. Mas magulang ka ka? Magulang Sir? ko. Oo. Magulang ka siya ha? Magulang. Pero lagi ba kay tagit yung tanga ba? Di na gid na sir makakuan. Maka Pero, lingkod di daw pero madunggan pa ko niya. Usahay. Makadungog pa ka sa ko sir? May buntag diha. Makadungog pa ka? Makadungog ko na siya. Susawa na kung Sir, pait na kay ang kabutang magaghilagi. Doon na kung saan ko magiling kayimtang. Wala mga makaon na muna. Nga, pangain na lang kasi kong mga anak. Bugas, ako sayang akong bana lang, may akong pangayuan. Saan taman, tao na iila kay mag-ilang yatag sa ako. Wala yun. Sabi no sir, nakuha ang pagani ko buhok sa akong konsumisyon. Nangakulang loro. Nakuha gid mo kini ra. Kaya mo kayimtang sir. Ngayon ko na kung kwartaan, wala ko ma'am. Sir, Pero saon magod nga tama-tama ra gid pero namidala ko magbugas. Namidala rin ang bugas. Sa tong bugas, no? Okay. Tara na. Nara. Ang bugas ikan sa Tusulugon sa mga Samaritan. Si Kuniti palihog ma'am. Tara na. T-shirt diri, na t-shirt diri. Ang kabalo man tanga sa kabukan, Tusulugon sa mga katawhan. At tungod niya na
May kwan diri, may t-shirt man, nga nagdala po ng mga inspirasyon sa na sa kabus na likod. katawhan, Sa inyo na. labi na katulad Pwede masuot, no? ko'y Pwede masuot. mga tiyan. Tara na, lisin ka atong sulugon sa mga good Samaritan. Ang ikasulti, no? Atos mga good Samaritan, no? Nga mo ni mga butan nga mga tao nga nagpatahatag ang ulo gamay ra siya pero kinasing-kasing ginaon sa ikasulti sila. Salamat sa naghatag sa among bugas. Isip among kuan pagkaon. Sama ti kini mga tawang giani dinhi uban ni Kagawad Junior. Mga buotang kaay sila. Inaot ta nga panalingin sila sa Ginoo nga maayong ilang ginawa isong sa mga pamilya nila. O si Kagawad Junior. May siya pag yambuin niya. Okay, sige. Salamat kay sir. Oh, ingani po basin og nay makalantaw sa tuwa karon. Wa tamag dahom, no? Basin og nay mga putan pagid nga mga tawo karon. Kay labi na ingon nimo wa nimo na pa ospital. Imong bana kay way kwarta. Wala na gyud sir. Oh, sige, panawagan sila, ma'am. Unsa man kay No, kusulti. isulti lang, oh, panawagan. Kag tabang yun. Sir, hinaton ta nga kung kinsay maluoy sa amo. Nagkinahanglan ako sa panabang. Kay wala gi among mahimo mga pobre mi kaayo. Saan ko ni akong bana dili makapadoktor kay wa magi kwarta. Na ako'y mga anak pero wala gi mahimo. Saan ko man di gani ko makapanabang sa ila kay wa magi among mahimo sad og dili pud sila. Wa gi among mahimo mga ugutan siguro mi ang ilang aman nga dili na makalihok. Naara sa banig dili makalingkod, dili makatindog. Mag-unsa man lang ko. Usa kung kinsay maluoy sa amo, nagkinahanglan ko panabang. Diyan dili dako, basta kay naa. Nagpasalamat na kung dako sa Ginoo. Okay, sige, so at least, no, sa mga buot mo tabang pwede niyo i-direct, no, diri sa barangay Kauyunan. Pwede po iagin niyo kang Kagawad Junel, no, kay butan ni si Kagawad, no, sige na guide sa tuwa din eh. Pwede po ninyo nga mag-comment mo di sa ato ang social media para among ma-monitor, no, og mag-guide mo namo. Sige, salamat di kayo. Salamat kay sir. Oo. Kaloyam sa Ginoo nga bisan asa mo maing inyong lakaw. Sige. Salamat kayo mga good Samaritan atong kauban dai si Kagawad Junel og si Alfon Dignos, no, si Mr. Raven og kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.